Mga kaigsunan, kini Ubayon, Barangay Saloon. Dapit sa dagat. Moadto may kalsada. Kay mamalit isda nabali. Imbis ang taga kalsada madtog dagat, kay mamalit og isda. Kami noon madtog kalsada, kay mapalit og isda. Mo ni dire kinabuhi na mo dire sa Barangay Ubayon, Loon, Bohol. Gabi na ting panihapon ngita may isda nga barato. Na akong iro. Di po nim kaagway sudan. Di mo kaagway sudan. Hinanglan po ni damig-damig. Pauban ko sa ako ang partner. Nami iro. Mga buotan. Mangga, aja ulung kasada kay na truck ito. Ha? Pauli ka mo. Bulinaw sa Golan Bigaw, labas kayo, tag 140 ang kilo, datay tambantuloy, tag 100 ang kilo. Media la taman tuloy. Bulinaw sa Golan Bigaw, Way korta. 140 ang kilo, datay tambantuloy, tag 100 ang Media. kilo, dara. Damudia, datay bulinaw sa Golan Bigaw, labas kayo, tag 140 ang kilo, datay tambantuloy, tag 100 ang kilo, dara. Damudia, datay bulinaw sa Golan Bigaw, labas kayo, tag 140 ang kilo, datay tambantuloy, tag 100 ang kilo, dara. Damudia, datay bulinaw sa Golan Bigaw, labas kayo, tag 140 ang kilo, datay tambantuloy, tag 100 ang kilo, dara. Yara, luto na. Giprito na. Human na. Mga una. Tana. Salamisa. Ano pa di guys. Para isugba. Sabaga. Niadagan baga. Sugba na to ni. Kaluoy. Kapubring alindahaw. Ano yung masudan pa niyapon. Magkaigsunan. Libre na. Saon man. May income. Kini na lang. Main lang ni. Sa wala. Bitaw. Kaya naman. Di pa yung magyapon no. Bisag pobrita. Bisag kay hindi mayong lawas. Pero naman tayo gibati po no. Pero okay lang. Saon man. Pagbuch mo sa kahitasan. Na may unanit dawaton lang nato ang kaigsunan kung sihatag sa atong nabaw makagagahom o unta kaluyan ta no tagagan patagag taas ang kinabuhi sing unani na taga pobre mga kaigsunan kita karon no magbantay ta sa atong mga pagkaon kay grabe na gyud ang maayo ron kanon isda na lang gyud murag way preservatives. Pero gulay nesprehan. Ang maayo gyud no ang gulay itong kanon atong tinanom. Klaro gyud. Ang prutas maupod napoy mangga spray po na. Uban pa na insecticide nga ang mga spray nga para sa insecticide nga spray nya ato sure lang yun no ato ag yung tinanom. Ug ang